Dinhi sa kalibutan, mga igsuon, basta hari gani ka, naa gyud kay kontra. Dinhi ba sa kalibutan ba? Si Jesus, niingon siya, "Ang akong gingharian dili dinhi sa kalibutan." Ngano man, kay ang gingharian ni Jesus, kanang iyang gilingkuran nga trono, matud pa sa unang pagbasa, tua na didto sa langit nga siya ra gyud maoy mahimayaon didto. Muna mukanta tag "Himaya sa Dios". Unya, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to ang Dios, ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Siya mo'y labaw sa tanan. Wa siya'y kaaway didto sa langit. Pero kay nianhi man siya sa kalibutan, iyang manggi paabot ang iyang gingharian dinhi sa kalibutan, aduna na siya'y kontra. Naa nay kontra. Nga naa sad siya'y dumadapig, naa sad siya'y mga kaaway. O kinsa may kaaway ni Kristo isip hari dinhi sa kalibutan? Kinsa man? Ang iyang kaaway mao ang yawa. Ang yawa. Lingya imong tupad, ingna unsa man mo, kaaway mo o amigo mo si yawa? Ingna kuno. Ingna unsa man, amigo mo si yawa o kaaway? O kinsa man ning mga tao nga kauban sa yawa? Ang nigamit sa batasan sa yawa. Og ang unang batasan sa yawa kana gyung pagpamakak. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapamakak karong tuiga 2024? Taas ang kamot. Mga sakop mo si yawa. Kay matod pa ni Kristo, "Tungod niini mianhi ako aron pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." I'm here to witness the truth, and those who are living with the truth will listen to me or mahimong akong kauban. Di gani ta muda sa kamatuoran, mahimo gani tang bakakon, matipon dayon ta sa gingharias yawa. So dinhi sa kalibutan dunay duha ka gingharian ug duha ka hari. Si Kristo, ang gingharian sa Dios, ug ang yawa sa iyang gingharian sa yawa. Unsa may timailhan sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan? Ang tanan nga nabilong aning maong gingharian naay kalinaw, naay hustisya, naay kaangayan, ug naa gyud ng paghigugmaay. Naa ba na sa inyong balay karon? Naa bay kalinaw, naa bay hustisya, naa bay kaangayan, naay paghigugmaay? Naa ba na ron sa inyong pamilya? Lingo gani ka, pasabot, naa ka nabilong, ang inyong pamilya nabilong sa gingharias yawa. Ah, sige na lang, ay na lang ng pamilya, kay naa man sa yawan noon diha. Ang imo na lang kaugalingon, ang imong kasing-kasing, naa ba kay kalinaw, naa ba kay hustisya, kaangayan, o gugma? Na? Ah, galisod sad mong tubag. Ah, atong padako-dakuan, dinhi sa atong parokya, naa bay kalinaw, sa atong usa, hustisya, kaangayan, o paghigugmaay? Naa wa? Ah, alang-alang jutay. Sa atong nasod karon, sa atong nasod, naa bay kalinaw, naa bay hustisya, kaangayan og paghigugmaay? Suga ninyo guha oy. Thanks to social media, aware kay ta nga dinhi sa atong nasod karon, ang atong nasod naa gyud ang way kalinaw, kagubot, naa ang inhustisya, naa ang dili makiangayon ug way paghigugmaay, pagsige gyud dinautay, sininghagay og sige gyud og ginukdanay. Kinsay nagbuhat? Ang mga leaders nga membro sa gingharias yawa. Ha na siya. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa karon, nihisgot gyud ang sulat ngadto sa tong kuana sa gipadayag nga ang atong hari nga mao si Kristo, gigamit niya ang kamatayon niya aron pagluwas nato gikan sa atong mga sala ug himuon ta niya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Pasabot, ang gigamit ni Kristo isip hari aron mabuntog ang iyang kaaway nga mao ang yawa, ang prinsipe sa bakak, ang prinsipe sa kamatayon, mao ang iyang kaugalingong kamatayon. Si Kristo nagpakamatay para sa iyang mga gustong luwason, para sa iyang mga gihigugma. O kinsa may gihigugma ni Kristo? Kinsa man? Kinsa? Ang tanang tao, ang tibuok kalibutan. For God so loved the world that He gave us His only Son. O giunsa niya paghigugma ang tao? Gidumtan ni Kristo ang sala. Munang duna tay nindot kayong prinsipyo nga makapahimo ni natong mabilong sa gingharian sa Dios ug mao ni ang pinakakamatuoran nga angay natong sagupon. Hate the sin, love the sinners. Higugmaa ang mga makasasala, dumti ang sala. Kung ang imong bana nangabit, higugmaa siya, dumti ang pagpangabit. Kung ang imong anak bakakon, higugmaa siya, dumti ang pagpamakak. Kung ang imong leader mga bakakon o mga corrupt, higugmao nato sila, apan dumta nato ang pagka-kurakot o pagkabuangon. Kung ang imong silingan palaaway, sigihan kag daot, higugmaa siya, dumti ang pagkalibakirog libakira o pagkahinaot. No? Sakto ba na? Dili. Gamay ra makay nitubag. Ang katong niingong sakto, murag posible mao ra to'y membro ni Kristo. Kanang uban, membro pagyapos siyawa. Giling niya imong tupad. Ing na sugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Giing na. Nasugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Sige na. Lingia ba? Uy, ang di man mo manglingi. Nya maingon din siya, bantay magyaw-yaw ka ha? Nya tubaga dayon, yaw-yawa nako ang imong sala. Pero ako kang higugmaon mo na iguli nimo sa inyo, moingon dayon ka, kanang imong pagsigig sugal ba? Lagot kay kuan ang imong pagsigig sugal. Pero it cannot change my love for you. Kanang imong pagsigig duwa sa computer ikang anaka ka, galagot gyud ko ana. Lagot kay kuan ang pagsige nimo duwa sa computer o kanang imong pagtinapulan. Pero it cannot change my love for you. Ana ba? Nindot no? Maglagot gyud ko anang di mo mamalit og slot. Kanang inyong di pagpamalit og slot, maglagot gyud ko ana kay mga daw kay mustanan. But it cannot change my love for you. Ah, nindot ano? Mo na gibuhat ni Kristo, ingos Kristo, maglagot ko sa inyong pagkabakakon, maglagot ko sa inyong pagkapagarbuhon, maglagot ko anang inyong pagka-inhustisya, pagka-unjust. But it cannot change my love for you. Ingon niya, unsay pruiba? In siya, pati ako ninyo, di jud ko mo reklamo. Pati ako ninyo, di jud ko masuko ninyo. Agibitay gid sa cross, awa gyud masuko. Kaya nga naman, ang iyang gikasuk-an mao man ang atong pagka pagarbuhon, Ang atong pagka kalibutanon. Pero ang atong kalag gihigugmas Ginoo. Wa gid na niya biyai. Og ang tanang maayo iyang ihatag nato, bahala nag ang tanang dautan ihatag ngadto niya. Kanindot unta kung ang ato mga leaders ingon ani. Kanindot unta kung kining ato mga leaders ros nasod nga mga membro sa yawa, naa tanang pagpamakak, na ang pagka inhustisya, naa ning pagkaway gugma, pagkapalaaway, pagka one-sided. Muhunong na unta sila ani. Gihigugma gyapon sila sa Ginoo. Pero usahay ra ba ang gugmas Ginoo dunay kinutuban. Kanus aman mo hunong inig kamatay nato. Mamatay ganita nga sakop sa gingharian sa yawa, wa magpuyo sa kamatuoran, paduong gid tas gingharias yawa. Og diha mohunong ang gugmas Ginoo. Ang musod na ang hustisya. Because God is also a just God. Mohunong ang iyang gugma alang nato kay wa naman tay ginhawa, wala naman tay free will to make decisions, ug moso dayon ang hustisya. Ah, ano? Awa, di ba nanawag ng yawa? Nanawag siya, ingon siya, ay pagsig paminaw, ana, samok-samokon tika. Ah, ana, may gani, kay gipatay da yung yawa. Ah, ana na siya. Patya da yun. Congratulations sa atong mga pipila ka mga leaders nga mao karoy gi hanokan sa tanang pagdumot, tanang kalagot kuno, tanang inhustisya, na bisa nag hapit na mamatay, di lang gyapon tagahag ambulansya. Congratulations. Hinaot unta nga dili sila masuko sa gibuhat sa mga pipila ka mga pulis, pipila ka mga leaders nato. Hinaot unta nga di sila masuko sa maong mga leaders o maong mga pulis. Ang ilanong ingnon, "Maglagot mi anang inyong pagka-inhustisya, maglagot mi anang inyong way pagbati nining hapit na mamatay nga usa ka lawyer nga masakito, nagsuka-suka na. Maglagot mi anang inyong pagsigig hatag og inhustisya. But this cannot change my love for you." Kana untay nindot, no? Ge. Lingi ay mong tupad, ang di mo lingi iya sa yawa. Lingi ah. Ingna, "I'm sorry." Nya ingna dayon, "Starting today, nothing gonna change my love for you." Gina, ingna na siya. Congratulations. Kaning paghatag og maayo, mao ni ang pag-share sa atong three T's: talent, time, treasure. In a loving and merciful way. Kana bang wa ta maghuna-huna og unsay musod nato. Tagaan ta mog sample, ang atong CTUMM nagtukod tag mga balay sa mga tao nga nagpakita lang nga nag-antos. Nakit-an sa nato nga nag-antos sa ilang balay. Nya kita nang hatag tag CTUMM para na ako nang gihimo nga project sa akong birthday mo nang wa jud ko nag-celebrate karon. Ningon ko ninyo, mohatag mo gift, si TUMM na lang, slot na lang. Thanks be to God, nakasugod na ta, nakahuma na tag tulo ka balay. Gusto mo mutan-aw? Ah, sige, mananaw ta. First nga balay, before na siya, ang after, mao na na siya. Ang second nga balay, mao na before, niya ang after, mao na na siya. Ang third nga balay, mao na siya, duha ka side ang gihimuan, niya ang after, mao na na siya sad ang balay. So atong pakpakan ato mga panday. Salamat sa ato mga CTU MM, pero naa pay daghan nga palitonong slot. Ang atong CTU MM naa pay 18,112 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya ang atong halin niabot nag 51,888 ka slots ang atong nahalin. Pakpakan nato ang namalit nato. Ang atong SBF DAC para sa atong kumbinto naa natay halin 44,314 ka slots, naa pay 15,686 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Sus ka, nindot untag mahurot ni karong month of December or this year para sad sa ato mga contractors. Lain sad nga pagpaambit kaning time, ang paghatag og panahon. Nya sama aning pagsimba, no? Kana time nisimba ta. Nya dili magsige gawas-gawas. Spend your time with the Lord kung mahimo, no? Naa pa man nato manimba nga bisag anytime mo gawas gyud. Pagsakripisyo para ma-share nimo imong time. Nya dayon talent. Talent like anang profession. Karon bitang bag-o naka-convince nako ang duha nato ka parishioners nga ning ingon nako, "Father, pag-practice aning among gi-practice, low carb diet." Kay sugod ato akong last birthday 2023, pagka 60 years old nako, sugod dayon kog maintenance para sa sugar. Kay akong sugar 210, moabot usay 250, nya mag-maintain gina 160, 150, 190 ana. Ug tuod man isugod kog inom atong November 24, 19, 2023, last year. Pag-abot nako og January, ni-increase na sad ang akong giinom. Pag-abot og April, increase na sad. Pag-abot og July, nidaghan na gyud. Nya gitudloan ko nila lagi aning low carb diet, and thanks be to God, akong giswayag paminaw o gitan-aw nako, wa ni kaila nako si Dr. Grace Rohotan na ana sa YouTube. Nitan-aw ra ko sa iyang mga lectures diha, mga iyang gipang vlog diha sa YouTube. Daghan na kayo mga akong gipang paminaw og na-convince ko nga mosugod anang low carb, no? Low carb and fasting diet. Nisugod sa ko July 20 hangtod karon. Wa na ko niinom og tambal, sorry doc, akong doktor. Wa na ko niinom og tambal, wa na ko niinom og vitamins, wa na ko niinom ato mga food supplements. Nya mga 4 days ago, nagpa-check up ko, ang akong 6.90 nga last nga check up nga level sa sugar, diabetes na gyud. Karon ibalik na sa normal, 5.70. Ang akong fatty liver, grade 1 ba to or stage 1 ba tawagan na? Karon nawa na. Nya ang akong sakit sa hawak, sakit sa tuhod, tanang panakit dinis mga joints, 90% nawa na sad siya. Wa na ko magsigi og sipon, wa na ko maluya. Musaka ko ang atong building, up and down. Di na ko mopahuway, di na sad mosakit akong tuhod. Mura na kog ulitaw. Unya, sa una, double X ko ang akong size. Karon luag na nako ang large. Ang akong karsones, bago pa nakong gipausab ang hawak, kay ni diferensya na og 4 inches. Nya, ano ako maning gi-share? Salamat aning mga doctors nga nagsigig padayon og research, research, research para sa kaayuhan. Ug moingon kong para sa kaayuhan kay dili man tambal ang ilang gi-introduce. Ani nilang Doktora Grace Rojo, ang gi-introduce nila is discipline sa kaugalingon. Matud pa nila, ayaw sudlig basura ang imong lawas aron dili mamatay. Manglimpyo. Limpyuhi ang lawas. Karon sad, igtan-aw nako sa mga pagkaon. "Ah, basura na sa akong lawas. Ah, basura na sa akong lawas. Di ko mukaon anang basura." Nya karon sad, ako sa ning dala ngadto sa akong spiritual life, isip pare. Ikakita na kog chicks nga gwapa kayo ko, "Ah, basura na." Nya moingon sang yawa, "Panagsai lang ko." "Ah, di, lisod kayo panagsaan na nimong basura." Ah, ikakita nako og mga kwarta, daghang kayong kwarta kanang inyong mga donations, lami kayong tigomon, isuod sa bulsa, moingon ko, "Ah, basura na sa akong pagkapare." Ana. Nya inigtan-aw sa nako nga lami kayong tamparuso ng tao nga magsigig daot nako. Mingon ko, "Ah, basura ning batasana. Di ko ni entertainon." Moingon din ko, "Kapugong magani ko 4 ka buwan na karon nga wa gyud ko mukaon na sa akong naandan nga mga pagkaon nga akong gitan-aw nga maka basura sa akong kinabuhi." Kanis ang akong spiritual life na man sa ko'y paboritong sala, ako sa ni siyang hunongon, disiplinahon sa nako akong kaugalingon, dili lang limpyuhan akong lawas, limpyuhan pud nako akong kalag. And salamat sa mga tao nga ning paambit ini. Ako sa ning gipaambit ninyo to appreciate life. Di ko ingon nga di ko mamatay, di sa ko moingon nga taas kay kong kinabuhi, pero ang ako lang, appreciate life. Give justice to yourself, to your neighbors, and to God who created us in His image and likeness, who created us very good. Og nangandoy nga kita untang tanan maadto sa iyang gingharian. Limpyuhan nato atong lawas, limpyuhan sad ang atong kalag. Matod pa sa panultihon, cleanliness is next to holiness or godliness.